giving. Hangtod kang Cain o kang Abel makaigsunan. Mauna to yung ilang conviction as God convicted them to give their first fruit. Try to imagine kung malipay si Lord sa imong gihalad. Ang Bible nagsulti na nalipay si God. Nakapalipay sa Ginoo ang halad ni Abel. Sad to say, sadya human sila halad, nadismaya si Cain, kaya nakita niya nga nalipay ang Ginoo sa iyang igsuon. Dito nagsugod ang kriminalidad. Gipatay niya. So try to imagine. Ang kana bitaw nga prinsipyo makaigsunan. Wala na yung wisdom. Kung salita mo, naghuna-huna na siya dautan. Gipatay, hinuon niya yung igsuon. Try to imagine. Igsuon pa niya yung gipatay. Tungod lang sa giving. Pero kita, sa grasya sa Ginoo, masabtan nato ni paghatag o pinaka-the best. Malipay ang Ginoo niya. Palagpakan natin siya. Mag-aligod-god ang kaaway nato. Magkagot ang nipon sa kaaway. Pero makaigsunan, mahimutang proditaan yun sa Ginoo. Kay gamiton patas Ginoo. Amen? Naana si Jesus gihatag nato. Siya ang atong magbalantay. Amen? Kaya kung way magbalantay na to, peligro atong kinabuhi. Apan si Jesus gihatag, ingon nga, magbalantay o walay makulang ka na to. Meaning, dili ka makawatan. Kaya naa kay magbalantay. Amen? So muli tayo mo makaigsunan sa Genesis chapter 4, verse 3 to verse 5. Hallelujah. And the kanang yung best para sa Ginoo. Amen. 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 Ayaw ito nga. Tawag mo imong apay o imong kauban maka, inana rin natagan. Kumay mo, ipakita imo nga best ang imo. Amen. Atong i-desire nga Lord, kasing-kasing ni Abel, mo'y ako kasing-kasing the way I give. Amen. Amen. Hallelujah. Nagsipat na gid kayo muna ko. Sige lang, tuman. Favor in behalf sa church. Amen. Kita mong tanan na nandoy ka uswagan. Nganong espinoy mo ng anak? Nangandoy di ka na makahuman ka, ha? Ngano di? Asa kaya yung kaugmaon? Naday kay tungod kinaling kamot ka? Naday kay maayo yung sudyante no? Naala sa Diyos. Amen. Amen. Tabangan tas Ginoo sa itong paningkamot kung siya'y una na itong priority sa atong kinabuhi. So muli nagtabo makaigsunan. Si Cain naghatag lang og some fruits nga pipila lang. Pero si Cain si Abel ang una yung abot first fruits ato palakpakan si Jesus. Therefore, first fruits giving is the mother of all giving. Sa Bible, ang first demonstration of giving is first fruit. Amen? Munang first fruit para yun na sa Ginoo. Kaya kung release na sa itong first fruits makaigsunan, muna nagpaila, nagipasagdan ni mo si Lord na mabuhat sa iyang plano para nimo. Kay bali mas kalimutan, kita maninguha nga, mao niya kung plano, mo po yung buhaton. Pwede man na. But afterwards, frustrated na gyapon ka. Madismaya lang gyapon ka. Muna nga dagang mga tao makaigsunan, ang uban ka naghikog na lang, ang uban ka nagdruga na lang, nagbisyo na lang, kay grabe na daw ilang paningkamot, wala gyapon na hitabo. Why? Because if you don't align to the will and the principle of the Lord, you will never expect for something greater as what you have expected sa iyong self. Nagandang expectation, but if nothing happen, not unless makaigsunan, nga mo align dito sa Ginoo. Kaya diya sa Ginoo ng Bible, there is no sorrow added on it. Amen? Na may panalangin sa kalibutan. In the Bible, dili ikakumpara ang kapugi sa tao kaysa panalangin sa Diyos. Ako nang na-experience makaigsunan. Nabito ko amigo, nagpusat sindo, kung magkubang min, makaigsunan, lahit din niyang pagbabig sa ako. O sa ako pa siya, mahal niya, makaigsunan. Kung nakaimulong siya, makaigsunan, ipakita ko sa Ginoo ang talaga.